Barbecue, the best in Danao. Huwag yung tapakya sa Igsuon. Dayo natin rin sa Barangays. Ngayong adlaw mga Igsuon o karon naata sa Danao. Sa iyon na kayo mga Igsuon, o padong ka sa Danao, muliko na ka sa walang bahin. O siguro, kinahanglan lang kag mga 5 minutos, basa ka, aron maabot mo na ang giingong best place in Danao for biking, jogging, strolling, walking, and eating the best barbecue in the place. Karon sa panahon sa pandemya, ang labing maayo nga panguntra nato sa kagaw aron di ta mo masakiton ang pag-exercise, ilabi na ang cardio exercises mga Igsuon, sama sa hiking, jogging o biking. Gibahin kini siya sa duha ka barangay. Ari sa Tuo, Barangay Lo-oc, ari sa Wa, Barangay Sabang. Mao kani siya akong gisulti mga Igsuon nga daghan kayong ga jogging, daghan kayong ga bike, daghan pug kayo ga pasiyo lang. Tiaw mo na mga Igsuon, askang daghan na jud kayo magbike dire, magjogging, matagbuntag, mataghapon. Samot na kon buntag ay sus, askang priskuha sa hangin, tamisim huton. Bantang sa kainit sa kabuntagon, makakuha yung kag bitamina sa adlaw. Apan aduna po'y kasilungan mga Igsuon. Ang nakalami nga ri kay adunay dulhugon, adunay angaton, agas yun imong singot. Mga bay, mga inday, di ra angay kabalaka, pwede ra gyud sa mga beginners sa cardio exercise.
Igsuon may hapon ninyong tanan. Karong hapon na aduna tay na himamat nga atong mga brother sa fraternity. Brother. Long live. Okay. Okay. Shout out ko sa mga chapter nga nagdapit chapter long live mga brad. Shout out ko sa awang chapter sa Dilta. Long live brad, long live. Long live. Wa kita pakya sa Igsuon pag dayon nato diri sa Barangay Lo-oc o Barangays Sabang diri sa Danao. Kay nakita ginato unsa ka anindot sa ilahang lugar. Oh? Sing ito na vlog, boss. Welcome to my vlog.